Time reference. Giingnan ta sa pagkagabii ni adtong Domingguha. Mao na ang ato ning pamalandungan, no? Kanus-a man ning Domingguha? Kanus-a ning Domingguha? Ayo unta kung ato jud mahinumduman nga kini nga Domingguha sa giutan dinhi, mao ni ang unang Domingo sa pagkabanhaw. Ana gyung pagkagabi, human nabanhaw ang Ginoo sa kadlawon, nagtago ang mga apostoles kay bisan tuod nahibaw na silang nabanhaw ang Ginoo, di pa man sila katuo, gidaog pa sila sa kahadlok, maong nagtago sila sa usa ka lawak o gitrangkahan nila ang pultahan sa tumang kahadlok sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Ang Ginoo nga nabanhaw na mimayaw na iyang lawas, misulod bisan sirado ang pultahan. Og nideklara dayon, "Mainyo unta ang kalinaw." Dayon gipakita niya ang samad sa iyang kamot hasta sa iyang kilid aron pagmatuod gyud nila nga siya to ang Ginoo nga gilansang sa krus, na matay apan karon nabanhaw na. Nya human niya, no? Ipakita nila, niingon siya nga nibalik sa pag-ingon, niingon na siya sa pagkasa, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako nagpadala kaninyo. Dayon gibulhutan niya sila siyang gininhawa o giingnan, "Dawata ang Espiritu Santo. Kung ang mga sala sa mga tao inyong pasayloon, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili inyo pasayloon, dili kini pasayloon." Mao ni ang teksto gyud nga nagmatuod nga ang Ginoo nagbilin sa gahom sa Espiritu Santo alang sa kapasayloan sa mga sala. Mao ni ang support sa atong sakramento sa pagkumpisal nga ang simbahan, ang pari, gihatagan gyud sa Ginoo sa gahom sa pagpasaylo o dili pagpasaylo. Tubag ni hinaot maminaw ang kadtong mag-shortcut nga gustong mag-direct to God. Kay kung mag-direct to God ka, wa ka mosunod ni Kristo. Nya mao ra man na atong claim, mga kaigsunan nga gustong mag-direct to God, ingon gyud mo, "We are just following the word of God." Hain man ang word of God ani. Okay? Aklaro man kayo. Now, sa ato pa, unsa may kalabutan ining maong celebration karon o kining atong gospel sa Sunday? No? Ang kining atong gospel Sunday, sa first Sunday pa man ni. Karon ikat, no? Kapila na man ang Sunday? Ikapito na nga Sunday human sa pagkabanhaw. Mao ni ang Pentecostes. So di ay maklaro nato nga dunay duha ka mode by which gihatag, pinaagi niini gihatag ang Espiritu Santo. Ang sa first Sunday nga gihatag siya pinaagi gininhawa. Unsa man na ang gininhawa? Ang gininhawa in all major languages sa kalibutan, sign and symbol of life yun na. Sa ato pa, gihatag yun ni Kristo ang iyahang kinabuhi ngadto sa mga apostoles. Gani, unsa man ang kinabuhi ni Kristo, isip anak, mao ni ang atong tanawon. No? Kay ang Santissima Trinidad, usaray siya ka Dios, pero tulo ka persona. Unya, ang pagtulunan sa simbahan ni Ana is base sa kasulatan nga ang Amahan nihatag sa tanan niyang kahingpitan ngadto sa iyang anak isip Amahan tungod sa iyang gugma sa iyang anak. Unya, ang Anak nga nasayod nga ang tanan nga naa kaniya gikan sa iyang Amahan, nahigugma sad sa Amahan ug nihatag ang tanan sa iyang kaugalingon sa mahigugmaon nga pagsugot sa kabut-on sa Amahan. Pag-yield sa Amahan. Pagpasalamat sa Amahan. Mao na ang kinabuhi sa Santissima Trinidad. No? And therefore, kinsa man ang Holy Spirit, mao nang si Kristo mingon siya, "The Holy Spirit comes from the Father but has to proceed from me." Gikan siya sa Amahan, ihatag siya sa Amahan, pero moagi siya kanako. Ang tanan nga iyang ipadayag, gikan kanako. Ngano man, matud pa niya, ang tanan nga iya sa Amahan, ako aman. So, suma sa pagtulunan sa atong simbahan, kinsa man ang Holy Spirit, siya ang gugma sa Amahan ug sa Anak. No? Kay ang Amahan nihatag man siyang kaugalingon ngadto sa Anak, kay nahigugma siya siyang Anak. Ang Anak sa nihalad ang sa tanan siyang kaugalingon sa pagpasalamat sa iyang Amahan. Sa mahigugmaong pagpasalamat sa iyang Amahan, kay nakail nag-ila siya nga ang tanan niya gikan sa Amahan. Mao na nga kining gugma nga naglambigit sa Amahan ug sa Anak, mao ni ang Holy Spirit. Amen. Amen. Unya, mao na nga karon na siya gipadala in a powerful way kay giandam man sa Ginoo ang iyang mga apostoles sa 7 ka semana. Giandam niya, mao nang gikuyugan niya ato ganitong gisubay dinhi nga dugay jud kayo mga apostoles nakatuo sa nabanhaw Ginoo. Mao nang sa 3 nga Domingo, niingon na lang ang Ginoo, "Tanawa ko na ako'y unod, na ako'y bukog. Dili ko espiritu, kay kung espiritu, walay unod, walay bukog." No? Unya di magyapon katuo ang mga apostoles unsa may gisulti niya. "Naa ba moy makaon nini?" Og ningon sila, "O naa." Gitagaan niya sila og nila siya og isda nga sinugba. Gikaon gyud silang tabangan. Mao to sa 4 nga Domingo, giingnan sila, giingnan ta o giingnan ng mga apostoles, "Ako ang punuan, kamo," ah, dili, dili ay, "Ako ang maayong magbalantay. Kamo akong mga karniro." Ang maayong magbalantay nagpakamat anda magpakamatay ug nagpakamatay para sa iyang mga hayop, sa iyang flock. No? So mao na ang gugma sa Ginoo, no? Mao na ingon siya, "Pabilin kamo sa akong gugma." Unya, mao nga tungod ni ana, kung nipili na ta ni, ni tuo, ni dawat siyang gugma, mahiusa ta niya, matud pa niya sa 5 Domingo, "Ako ang punuan, kamo ang sanga." We are now incorporated into Christ. Siya punuan, kita ang sanga, tinubdan siya sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Unya kinahanglan ta magpabilin diha kaniya. Okay? Unya, mao na nga sa 6 nga Domingo, mao gihapon ang pag-emphasize sa gugma nga maoy atong makapahiusan nato niya ni Kristo. Makapahiusan nato sa Dios kay gugma man ang Dios. And so, mao nang karon 7 Domingo, ni atong niaging Domingo di ay 7 Domingo, nisaka na siya sa langit. Ngano man, aron siya maoy atong perfect gyud nga connection sa Amahan, sa Santissima Trinidad. Ang iyang pagkatao nga nahalad niya sa mahigugmaon kay pagsugot sa kabuton sa Dios nga mao ni nakabuntog sa sala, kay ang sala mao may pagsubak sa kabuton sa Dios. Karon nga nahalad niya ang iyang pagkatao sa hingpit gyud kayong paghugugma sa Dios, nabuntog niya ang sala. Unya, kay ang sala naa man ta nay silot nga mao ang kamatayon, apan kay nahalad naman ni Kristo hangtod gyud sa kamatayon ang iyang pagkatao, nabayra niya ang sala. Mao nang ikaw, kitang tanan, wala na tayo utang sa sala as far as heaven is concerned. Amen. Didto sa langit, wa na kay record utang sa sala kay gibayra na ni Kristo. Ang gahom lang sa sala nia pa sa atong pagkatao nga wa pa mahalad sa hingpit ngadto sa Dios. Amen. Amen. Mao na nga angay pa nato ng hinulsulan. Mao na mutuo tas Ginoo, maghinulsol ta ug mobiya sala aron madawat nato ang iyang gugma. Kay ang sala ug ang gugma sa Dios antithesis man ni. Kay ang sala mao man ni atong pagsalikway sa pamaagi sa Dios, sa kabubut-on sa Dios, sa even sa presensya sa Ginoo. Mao na nga aron madawat nato ang paghari sa Dios, sumala sa gingon San Marcos 1:15, hinulsuli, biyahi ang sala, tuuhi ang maayong balita. Ang maayong balita lagi nga ang maayong mabalantay nagpakamatay na alang sa iyang mga hayop. So, ang atong paghinulsol dili na mo makapasaylo sa atong sala. Ang atong paghinulsol mao ni makapaabli nato sa kapasayloan nga giadawa, gikab-ot na ni Kristo pinaagi siyang sakripisyo sa krus. And so karon, no, unsa may atong gikinahanglan? Karon, kung nituo na ta ni Kristo, naghinulsol na ta sa sala, ni dawat na ta sa maayong balita, mao na nga puy-an na ta sa Espiritu Santo. Okay? Mao na gibuhat sa Ginoo sa pila ka semana before sa Pentecostes. Aron maablin gyud ta sa presence ug ma-transform ta by the power of the Holy Spirit. Aron niining ikapito ng semana, niining adlaw na gyud sa Pentecostes, andam na tang kunsaran sa Espiritu Santo, not just as life, but as power. Mao na nga atong nadungog sa atong unang pagbasa, nagikan sa Buhat sa mga Apostoles, nga sa kalit lang nadungog sa mga tao gikan atong lawak diin nagpundok ang mga apostoles. Nadungog nila ang hilabihang kasaba nga murag dahunog sa hangin. Apan gikan ni adto, may mga dila sa kalayo ni kunsad sa mga apostoles, ni kunsad sa tagsa-tagsa ka mga apostoles, ug sugod ni adto nagwali na sila sa ilang kaugalingong pinulungan. Mao na ang milagro sa Pentecostes. Unya, ang mga tao mismo sa inyong nadungog nga basa, nahibuong yun. Kay niingon sila, di ba, mga taga Galilea man ni silang tanan? Nganong nakadungog man ta nila sa atong pinulungan? Nganong nakasulti man sila sa atong pinulungan? Dili nato na ma-explain. Ang possible nato nga pangagpas mao nga tingali si Pedro nagwali ra isip Galileanhon, apan in between the mouth of Peter and the ears of the hearer naay intervention sa Holy Spirit so that each one of the hearers nakadungog sa iyang kaugalingong language. Pero ato ra ng pangagpas. Giunsa gyud sa Ginoo, di nato na matugkad. Amen. Ang importante nga kada usa nakadungog sa mensahe sa iyang kaugalingong pinulungan. O nang karon, nakadungog ba mo sa mensahe nga gihigugma gyud mo pag-ayo sa Dios? Amen. Unya nga tungod siyang gugma, gihimo na gyud ta niya sugod sa atong bunyag nga templo sa iyang pagiguban, templo sa iyang espiritu, mga anak na ta sa Dios. Nya karon sakop na ta sa iyang lawas. Nya mao nang pakunsaran ta niya sa iyang espiritu, kay nakinahanglan gyud ta kanunay sa Espiritu Santo nga mo'y tinubdan sa kinabuhi. Spirit of life man siya, no? Ang Spirit of truth but tinubdan sa tanang kaalam o kahibalo. Okay? Kinahanglan gyud ta niya. Unya, no, nga aron pinaagi niya mahalin dinhi kanato ang kalayo siyang gugma ug mahigugma ta sa Ginoo, kay ang Holy Spirit mao man ang kalayo sa gugmang Dios nun. Mao nang mahigugma ta sa Ginoo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao nang gisgutan sa atong ikaduhang pagbasa nga dili gani ta ka ila ka mahimo pag ila ni Kristo nga atong Ginoo kung wala din natong Espiritu Santo. No? Naa to sa Corinthians, gibasa to ganina. Unya, sa letter to the Romans, chapter 8, verse 26, giingnan po ta, Dili gani ta kahibalong moampo ingon sa angay kung wala diri nato ang Espiritu Santo nga motabang kanato sa atong kahuyang. Amen. Unya nga, no, kining maong espiritu diha gyapon sa sulat sa taga-Roma maoy motandog sa atong espiritu aron makatuaw ta ngadto sa Dios nga ato gyung Amahan sa pag-ingon, "Abba," that is Papa, Daddy. Therefore, mao ning intimacy gyud sa Ginoo, gipaambit kanato pinaagi sa Espiritu Santo, kay makahimo na gyud ta pagtawag niya Papa, Daddy, atong mahigugmaong Amahan diha og pinaagi sa Anak. Now, karon, kining milagro sa Pentecostes, tubag ni sa Ginoo og healing ni sa katawhan sa Dios, sa naguba og nabungkag nga katawhan sa Dios tungod sa garbo sa tao. Dito ma-manifest ni sa kanunahang higayon sa mount, sa bukid dito sa Babel. Mao nang naay Tower of Babel. Unya, di ba? Kita mismo saksi gyud niya na diin naay garbo kay mga tao dito sa ilahang ka mauswagon, nahimo mo silang pasigarbuhon pag-ayo. Nag-ingon man sila naani sa Genesis 11. Naingon man sila, "Magtukod tag tore, taason niya na pag-ayo aron aboton gyud nato ang langit." Okay? Aboton ang langit para sa ilang dungog. So unsa may gitan-aw sa Ginoo ang ilang gibuhat ug wala mahimuot ang Ginoo, kay naa man na kamakadaghan sa scriptures, labi na sa sulat sa Santiago. God abhors the proud. Hello? God abhors the proud. No? Kaligutan sa Dios ang mga mapasitason. So mao to nga sa kaligutgot sa Ginoo, nagkabahin-bahin sugod niadto, di na magkasinabot ang katawan. Ug hangtod karon, mao gyud manifestation. Diin diin naay wala pagkasinabot kana tungod kay naa dyo'y garbo. Tinuod, dili? Sa inyong kasinatiuan, tinuod na, dili? Sa mao na atong pangayoon nga ato untang masurrender ng atong garbo aron maabli gyud ta para sa Espiritu Santo. Pero ang garbo kanunay man ni mao nang yuta number one guna siya nga sa kay mao man ay mulid ngadto sa ubang mga sa. Mao na ato pangayoon nga ato masurrender atong garbo. In fact, ato na gyud masalikway ang atong mga sa. Amen.